Miss, EG Miss. Ay, yo, bisa, Miss. Jonas, Jonas. Dio, Miss. Dio. Miss. Ay, arti ko na. Dio. Brad. Ay, kay managa ta, Brad. Totoo naman ko na kaog isda, Brad. Mao sa lagi brad nya. Asam sa dagpukot ani nga. Wa man tay pukot maghuwam ta. Naijo? Yuga na. Aram lagi mo diri lagi. Ji, may naa ka Ji. Kuig ta tutas dagat. Na may pukot sa inyo ha. Pukot lagi isi na pukot ra mo ada. Asam dayon tata mamukot. Kiguam ni mata lain si kitos bukid. Atos dagat. Sakto sa gayo na da. Kay one eye gyud kang kaog isda gyud mo agud. Ngano day Ji? Usam day mo kinaon sa inyo ha. Sige lang lagi may Jollibee, Chowking, manginasal, pitulyokan. Kaya si Taji. Ang ginaon mo, baboy, nasal, humba, adobo, ginagmay. Sikati na bukol gini gihapak dodong sa adobo. Akahilas ni mga bata day mahalon day yung imong kinaon. Ba? Ken bangong ko ana inyong mga istorya. Una sa ko, balibang sa ko. Kaya yung istorya da. Una ko. Ken bangong mo ko sila mga istorya. Lamay gyud mo sudan. Balibang sa ko. Asa ka kung malibang ani? Ano ko sa pala lang. Lah. Naarabay babae oh. Lami ra ba tiglawas da? Hindi lang ikaw ang dahilan. Pipilitin ba ang puso kong hindi na masaktan? Kung hindi ikaw ay hindi na lang, pipilitin bang umasa para sa ating dalawa? Ako tuon ang mga barkada. Ako sila sultihan nga nay babae di kadagandagan sa sapa. Putan Mike. Naling mo niya. Oh, yo. May naa ka. Ay, kuig ta dumigagat mukot mi. Mahal na yung nanganaanak. Nakoy pukot to. Bago pa yun to, 10,000 ako palit to. Halan, puro di pagamit. Ako ginigit na simbolo klaro kay para na ganyan makuha ng lailay sa tulingan, bangus, lukos. Ako na makuha na lukos. Daran na eh. Ya magkilaw na. Kilaw? Ano ngaon? Ato na lihian? Pwede. Okay. Na. Tapos sa tan Jonas kay si Jonas nalibang pa. Libang pa ato paboto ka diyon. Paghihingi to. Paboto ta to. Manam ka tug husay nimo. Man, ako ang dami pa to husay. Kaya tingin pa ko ang tawag na ko ninyo ba? Oh sige, paabot ta sa Jonas kret. Kung yung tulingan ni, tulingan mangsi. Kasi lang palit. Ano manganas? Manakag kalibang? Ay, babae ang digandagan sa sapa. Ha? Siksi kayo, gwapa. Ay, kagatuon na to. Chicks! Gwapa? Nalibang? Lamig lawas! Ay, totoo lang. Chicks! Gwapa! Mustikero ning lumad na upungan ng plano na untang mo undang pero karon ni padat. Lalamiag lawas, uy! Aha, namihan lagod. Hikan siguro na nalibang. Ato doon na. Ani alawasan na, uy! Tuon to. Ato na, atuon.
Tuon tani. Ato dulon, ato ilailahon. Ilahon na. Ato dulon na. Miss, AJ Miss. Ay, yo, ako sa Miss. Ituya niyo mga amigo. Ituya niyo mga amigo. Ay, mayap. Wa mo kay klaro nas. Paano mo? Bantol! Paglaruhan. Yaw, to eh. Ang nga ni mo giunsa mo to mo pagtanaw nga mura mo to. Huwag yung babanabot dili. Ang tanaw eh. Siksik, lawas. Pero ako klaro sa naong, pero taas kig ilong. Murag tambalus jud. Patagibaw nga pasayan, day. Hindi kay lawas. Patagig naong. Ah, ulit ay. Sus, may klaro pa agad. Wa di man tanawon da absay. Pasayan man, day.